One TV Newsbreak. Samtang tensyon sa kinatung-ang sidlakan na sinati sa lokal pinaagi sa pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo. Ang nagpadayong panagbangi tali sa Estados Unidos o Iran, nagpadayon sa paghatag o kakulba sa ekonomiya sa kalibutan nga nagpahinabo sa dagkong pagsaka sa presyo sa lana sa international nga merkado. Samtang nagsaka ang presyo sa krudo, ang mga lokal nga konsumidor o ang sektor sa transportasyon sa Osami City nagsugod na sa pagbati sa bugat nga palasunon sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Ang mga lokal nga motorista o mga driver sa public utility nagpahayag og laom nga kabalaka nga nag-ingon nga ang makanunayon nga pagsaka sa gasto sa sugnod direktang nakaapekto sa ilang adlaw-adlaw nga kita og sa kinatibok ang gasto sa panginabuhi. Niadtong Marso 10, 2026, unang arangkada sa dakong oil price hike. Mao kini ang mga presyo sa lana nga namonitor sa mga dagkong istasyon sa Osami City. Ang mga grupo sa transportasyon o mga lokal nga driver na nawagan alang sa malinawon nga resolusyon sa international nga kasabok. Naglaom nga ang pag-ubos sa tensyon sa kalibutan sa ngadto-ngadto makapaistibol sa presyo sa lana o makahatag og gikinahanglan nga kahupayan sa mga sumasakay sa katawhang Pilipino. One TV Newsbreak.